NCA update ka po. So, madaugon ang perpetual altas batok sa Litra 9 sa duha ka nga adlaw. 7-3-6-1 ang final score sa duha nga kabahin na sa round 2 eliminations. Nini nagpadayang season 99 sa unang bahin sa duha, nabiyan unta og 12 puntos ang altas. Sa halftime, ang Litra naguna sa score 41-36. Apan labi sa fourth quarter, meron kada ang altas sa score pag-score ni Angelo Helsano na nakahipos og 10 puntos, duha ka steals og duha ka block ang gideklarang player of the game. Sa kinibuk-an, mi-improve ang standing sa perpetual ngadto sa 4 wins, 6 losses, samtang 1-9 sa Litran.